Gidawat sa hepe sa Talisay City Police ang 92-day challenge nga gipagawa sa Police Regional Director nga mas hingusgan pa ang ilang kampanya batok sa tanang matang sa kriminalidad. Si Femari Dumabok sa report. I'm directing all the chief of police, the PDs, the cities to come up with a press statement that they take the challenge. Kini ang hagit nga gilawatan ni Police Brigadier General Roderick Agustus Alba sa tanang hepe sa kapulisan sa rehiyon. Gusto sa general nga muluwat usab og pamahayag ang mga city o mga provincial directors ug mga chief of police nga andam silang mutubag sa iyang 92-day challenge. Ubos ni ini, giawhag sila ni Alba nga mas singusgan pang ilang kampanya batok sa tanang matang sa kriminalidad. Mato di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, iyang gihangop isip hepe sa Talisay City ug sa iyang mga sakop ang hagit sa general. On behalf of Talisay City Police Station, we gladly accept the 92-day challenge of our regional director against all forms of criminalities. Iyang gipadayag nga dili na kini bag-o alang kanila kay kanunay man ang ilang kampanya sa daghan laing matang sa kriminalidad, labi na batok sa illegal nga drugas. We will perform our duties with much vigor to protect our city of Talisay. Uban ni Philip Patricio og Rod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.